kining pagtuo nga gihisgutan ni Kristo importante kaayo aron nga kita mosunod sa gisulti sa Ginoo ug makaila sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Diri sa unang pagbasa, ang mga tao wala na motuo sa Ginoo, naghimo sila ilang kaugalingong simbolo sa ilang paglaom o kaluwasan kadtong baka nga hinimo sa mga bulawan, nahimo tong tuo-tuo or idolatry. Ngunang suko kay Ginoo kay mi kuan man to mi tabon sa tinuod nga pagtuo. Unsa may kalainan sa idolatry o sa imahin nga bungas pagtuo? Kay bawo ba mo? Wa mo kay bawo? Mura mamog mga patay. Ang kalainan kay ang idolatry atong gihimo nga ang larawan mao ang Ginoo. Ang larawan ba? Kana nga maong larawan. Pananglitan San Vicente Ferrer nga larawan nya kana gyung larawana kay milagroso gyud kayo na maora gid na imong gitan-aw nga makaluwas nimo, makahatag nimo healing, makahatag nimo kaayuhan o mga grasya. Kana gyud nga maong larawan nya. Kung tagaan kag laing larawan ni San Vicente Ferrer, moingon dayon ka di na mao, kini gyud nga maong larawan. Mao gyud ni kay kahibaw jud kong milagroso siya kani ding larawan, adi na mao, kini yung larawana. Mag-ilo kita ng usa ka larawan kay kana yung larawana ang tuburan sa grasya, kana idolatry na. Pero kung ang imong tan-aw sa larawan ni San Vicente Ferrer nagrepresentar o nagpahinomdom nimo sa tinuod nga San Vicente Ferrer, nga usara ka San Vicente Ferrer, kana pagtuo na bisag asa ka kakitag larawan ni San Vicente Ferrer, bisag katong pinakagamay o pinakadako nga larawan dinhis Pilipinas o didto sa asa dapitang suok sa kalibutan, motuo ka nga nagpunting na sa usa ka tinuod nga San Vicente Ferrer nga natawo ni adtong kano sa ato natawo January 13 sa tong anyo ha 1350 og namatay ni adtong April 5 14 19 brighta na inyo. Sabi kay mo na inyong topic sa pagsigiron dito kuan bisita patron. Kana ba? Kana mao na ipagtuo. Dili na tuo-tuo. Sama sad ni Kristo. Si Kristo niingon siya, ako mao ang gipadala sa amahan. Ang mutuo kanako mituo sa amahan. Pasabot dili siya idolatry, dili siya tuo-tuo, kay nagrepresentar siya sa tinuod nga Dios. Mao na nga ang tanang larawan ni Kristo nga atong gibutang sa altar, unya inigtan-aw nato anang maong larawan, ma divine mercy man, ma santo entierro, crucifix ug unsa man nga larawan ni Kristo. Dili ta masabod sa maong larawan kung dili mupunting na sa tinuod nga bugtong anak sa Dios nga nagpakatao nga mao si Kristo, nga natawo ni adtong kano sa
Hala, paamo kay ba? December 25, year 1. Og namatay ni Adtong wala ta kay ba? Biyernes Santo, year 33. Kana. Mao na siya ang tinuod nga Kristo. Dili kay mo ingon ka, kinig yung maong crucifix, kinig yun nga maong imahin sa nanganana, Santo Entierro, kinig yun nga imahin sa Divine Mercy, kinig yun nga maong imahin sa Holy Face. Maurag yun ni ang Ginoo. Kinig yun nga imahin sa Christ the King. Maurag yun ni ang tinuod nga simbolo ni Kristo. Kanang ubang imahin diha nga Santo Niño, wa na naibili. Idolatry na. No? Hiling nga imong tupad. Na wa ka mag-idolatry. Sige. Hinara bagi uban din yung magpa-blessing. Panas na kaignaong, karaan na kaignaong ang iyang imahin. Ako, unsa man siya, blessingi lang pader kay sus karaan kay ni pader milagroso biya kay ni pader dadong gini nako bisag asa ko kay kun niya lang ni nako pader pasar ko sa board exam, naka-abroad ko pader, pag abot ako dito pader, nakaksuday kong trabaho, nindot kay akong trabaho, muna ako gini panggawd, kadaghan ako kiluwas ani pader sa kananaang kuan, kanang mga disgrasya. Nako, ato ng kwaon bi ako na ayaw lang pader kay ako magining partner. Idolatry na. No? Ang ikaduhang kalainan sa idolatry nga pagtuo o sa tinuod nga pagtuo kini ang mga idolatries maguulta, maratolta kung kuhaon gikan kanato. Kanabang og kuhaon na gikan nimo ang maong butang or maong imahin or maong basahon, maratol ka, murag dili na ka secured, mahadlok na ka kung kuhaon na siya. Imong kwintas nga skapularyo kuhaon gikan nimo, maguol na ka kay murag din aka maluwas kana idolatry na. Pero unsa may kaliay na sa pagtuo nga bisag kuhaon pa na tanan nga mga butang, mga imahin, mga basahon, mga simbolo, in short tanang sacramentals kuhaon gikan nimo, dili makapabag-o sa imong pagsalig o pagtuo. Relax ra ka. Uy, relax ra mo kung maguba ning atong simbahan. Relax ra mo kung masunog inyong balay. Di mo relax, idolatry na sa inyong balay. Relax ra ka asawa nga mamatay na imong bana. Relax ra bana, relax ra kag mamatay na imong asawa. Dugay na pader, dugay na kong relax. Wa kay idolatry. Kamong mga anak, relax ra mong mamatay na inyong parents. Mga parents, relax ra mo og mamatay na inyong anak. Hoy. Muna si Kristo gilangkatan sa tanan hastang katapusan yang sinina nga hinimo ni Mama Mary yang inahan, gilangkat gikaniya, gihubo gikaniya, hubo siya ug nanagan pagyud ang tanang mga tao nga iya untang gilauman except lang ni Mama Mary. Si Jesus relax ra gyud, nipadayon siya kay matod pa niya, wala ako mag-inusara ni kuyog kanako ang akong amahan. Ano? Kaya bang kuwaon na nimo ang tanan, moingon ra gyapon ka,
ang akong pagtuo di as akong kasing-kasing, wa aning mga butang o mga tao sa akong kinabuhi. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, wa ko magkinahanglag mga tao nga mosaksi para nako, mulaban nako. Ang akong mga buhat nga sinugo sa akong amahan maoy nagsaksi para nako. Kana may nada ba mo na pagtuo nga gisugo tas amahan. Nga kining atong pagsimba karon dinhi, pagtuman ni sa sugo sa amahan, dili ni pag-secured sa atong kaugalingon aron wa tay dimalas. Simba gyud aron di ka madimalas. Birthday maron nimo, simba aron taas pang imong kinabuhi. Tuo-tuo na na. Ngano man dili nimo birthday di ka mo simba? Ha? Uy, lain gud ang imong pagsimba pang birthday lang. Bunyag ros imong apo, simba dito. Ikaw sige lang yung kang sugal, simba dito. Lubong ron sa imong mama, simba dito. Kay ngilad nang di ka mo simba, kay lubong ra baron. Unya di guay ilubong, di ka mo simba. Namo na mahimo na lang tang kibiil, kasal, bunyag, lubong, una ta mo suod simbahan. Mituo ta na kining atong pagsimba, sugo nis Ginoo, relasyon ni natos Ginoo. Na bisan pag mawagtang ning simbahan, adto ta simba San Vicente Liloan kay nindot kay sila glingkuranan da. Mahito dito kay Padersiano to mo misa. Ay sus, pwede ra gyud mamatay ni Padersiano karong taod-taod. Padayon mo sa inyong pagsimba dinhi sa San Vicente Ferrer Liloan. Kung ni amo dinhi, hasta sad mo mga online parishioners. Ang kuyaw kung moingon mo mamalitag slat kay Padersiano mo'y namaligya, ay bisan pag mamatay na ning gabaligya karon pamalit mong slats para sa kaayuhan sa simbahan. Dili pulos man ta mga makasasala, pulos man ta dili perpekto, apan pulos sa ta sakramento or representative sa buhing Dios dinhis kalibutan. Hinaut unta lig-uno nato ang atong pagtuo. Manindog ta.